Pagkasalitaan ni Delia nga napawluan, kwartang mananti, dear Manong Nemi. Kan kanayon kami nga sarsarapaan di kiti customer mi Manong Nemi dito'y parlor ko. Dito nga rin pagpakaragsakan kabot na talaga nga dari tayo gururay, into no malpas, at da bakante, at da manen. Kahit kaslasaan kami nga mainanaan. Tikado di kiti customer. Siguro Manong Nemi kadag subli-sublida kabot na magustuhan dat serbisyo mi. Manicure, pedicure, panagpukis, ken dadumpay nga pasat iti panagpapintas. Na dito tiga po naman ang naming nga medyo maliplik pa takon. Iti love life ko. At doon kita agar-aram kanyak manong naming saan kong idang yung kaskaso. So ako nada kita pangusaram nga ron ta kwartam. Ano, di ka ba't makiasawa, ha, Delia? No, nakatado na kitag dawat. Kunak mo ita. Kas kinibuyet manong nami popular ni buyet dito parlor. Tano manin kat adda sa anak asid kan. Kwarta man nanti. Diyak penangon. Mapisino. Oy. Buyet. Pasal-sali ka to'y. Rumor ka. Kunan tunget ni Esther nga may sa kadagiti beautician pariolis. Bagad lahat ta, Esther. Nito, inay. Mo, thank you, auntie. Thank you, auntie. Amamang pwede tangang palpalama. Kunan, Esther. Palpalama ya, namot nga lang at palpalama. Ay, patuloy ang tumit nga men, Delia. So nga subli-subli. Alang nga rin masapul na. Ikam nga rin sa nga makasapul. Una nga mapay, awa nga tabalay da. Pudno nga nga buyat, tinagan na. Anat buyat, junior data nga ta. Anat gusto nga nagan na. Mabang kadlat ha. Yelos to yun. Kani, ato tagur ore ang customer. Inibigla manong nami nga dimteng tikabsat ko. Sino kabsat mo? Niya, manang G na manong. Naslamadan tanagan. Abay manang. Pasaraan pala ti parlor mo. Kat ni, nagawid kan, ading ko. Awanin ni tatang. Naatake. Anya? Diyos ko. Natayo ni tatang. Uwain. Kimita da amin kanyak kada kami kinimanan. Kat siyempre, amam ti pumusay. Alang ron nagliday ka, nagsangit. Imasdag na Esther. Padib ka rin di pakinakam mo, Delia. Condolence. Ayaman na, Esther. Ngimsa mo pasirsaraan di parlor mo. Di siya kapila na makamo. Nagawid ka siyempre. Kamu pasirsaraan. Sayang di iti sayang di aldaw. Kabayatan ti mansayag, nakalukot lahat tatasak ti makamo. Agdalag ka kanya. Sige, Esther. Makakamukha rin pala ito ya. Gina. Malang Gina intan. Ay, auntie, kura na tayo intid mo ang kwarta. Ay, ka naman pa, auntie. Kwarta man pa, auntie. Buyat. Nagbina tayo dalo ko. Ha? Sino na tayo, auntie? Nidatang ko. Ala, condolence, auntie. Baham ta, umayak to. Warekso, mga sikason to lang, tikawa. Atong saan nga, matmatay. Ti asik-asik ko to, no agurnos ti tugaw, no agpunos ti tugaw. Mabalin ti sumurot, auntie karon. Sige, itangar din. Kadag pa yung sumanong nimi na tulong ni Buyet. Sinureta nga Buyet. Kula ni Manang Gina. Pasari kaya,
bali ubing jay parlor jay tiyandaan. Palpalaman ko nakumang madalos magterwaten na. Manong nemi inalat po narariyan tibangkay ni tatang iga nginsang petdan manong. Kat siyempre, nagdungdungaw kami atan nga. Nangruna kini nanang manong. Dua kam lang agkapsat kini manang Gina. Manong. Ada asawa ni manang Gina ket 5 dagiti ya kaanakak. Isuda pa iti ya pasaray o mano ka dumawat iti kwarta. Kwarta mananti. Ading ko. Awanti sa bali nga. Pang namnamaan no sanga sika. Nandiyakin mo sumanan. Di magastos. So nga sikat makisarita ka na taking ko at punarya. Orat ato kwarta. Orat at business mo. Imsyak nga ron. Kanawin nga istambay ni manong mo. So nga pasalayo maik mangibaga kanukat ti kwarta king kata. Usarin di kiti anak ko ti panagbasa da. Uno saan kiti sudot umasidig kang ka. Kwarta man nanti ko na da. Sa dinungarat ayan ita. Di kiti anak mo. Umay daw mamatulong dito Kani kayong. May tumulong ito Nagtatrabaho ito Baglagi din tada ni buyat. Sige. Bamti na kaya ba nila? Ito may tumulong dito Ngayon saan damat ngayon imay manong nemi sa dala umay idita na iplastarin ti amin. Lamisaan, tulda, tugaw, bagtada iti barangay tanod manong nemi ket barangay official. Ngayon dagiti kaanakak manong nemi sa dalag parangin dita. Hanalpasan ti amin. Napandamat natin ang dagan, nilulo da. Sada pumidot kada kiti kenti kada dadunga pa nga rakbenda di kita ipa. Naka-display dita nga para kada kiti may makidungaw. Imemet ni Esther manong nemi agraman di kiti pariolistak di kiti big tuition ko. Condolence ba rin? Ito natabon. Saan mo na yung bayag? Matsabali nga gastos ang sang siyak. Kinimanang mo nga Gina. Ang nakatuluan? Saan matulungan na? Do pa hindi kita nabulod na kano kanyak. Utang ko na di matagbayan. Harig na kaslasyak ti magpakpakan ka na kwada. Damasapol di kiti kaanak anak na. Di eskwela. Kwarta man anti. Alakit anangarod. Kat sikat antida. Anangarod kat awang magpaasawa. Di ang anak mo. Di bilang mulutan nga anak di kita kaanak ka. Ngayon sa muli pipatan pamilya. Laglagi pa ma. Sino itong mga sikasukin ka? Nubumakit ka. Napiyakin ni manang mo. Tadari kita anak na. Kahit di kita ka anak ka to Barbaring at damayat nga agbasa di college kada kuwada. Kahit sikat bang pabasa. Kawa na. Amat kabaylan di kita agad na kengkuana. Istambay mat di kayong ko. Sa ni manang Gina. Damit lagtag ibalay. Pasarimang luat ila ba? Kinumay na labaan di buren ko. Santo man dumawat man Dagiti abuloy manong nemi siyempre ni nanang timangigam. Huwag. Aging ka manong nemi katimtengen ti aldaw apa nakaitabot ti bangkay ti tatang. Nibuyet manong nemi sa madlang awanen iti malpasen ti tabon. Nagsubli ang madlang manong nemi ti parlor, kaya tuloy ko tinagnegosyo siyempre. Tapno na pagabrutan, nagdakkel ti gastos ko. Siyak amin. Awan tinitulong ni manang. Ngam dagiti abuloy manong. Alak ko mata, sukat dagiti gastos ko, ngam sama na kahit dinanang. Nang, diba na kahit nagigam ti abuloy, katanyo mat nga kwa.
ginasgastos ta sakmet lamin. Hmm, kita wartak tanang aron. Isurek no da papanak. Dadya abuloy para kumakadigi gastos. Kada kamat. Dadya abuloy para kanyak at mo tabalo akon. Hamatan nga awamatan ni tatang mo nga trabaho nga iti karpintero tapno. At ako mamat para kada kami nga agasawa. So nga ba wala ta sakti manggigam kada ito yun. Sige. Tapno saan kayo nga dumawat. What? Bes nga dumawat akin ka. Ano ta dito iti gastos ako. Ngam ka na kayo nga rumbuar ni nanang manong. Wan, no agrubuat ako nga mapanit parlor, agrubrubuat man tan. Nanang papa naman. Kang kanan ka nga rumbuar. Anak ko, kaya't ko ti agpaspasyar tapno may liwliwag ko ti panakatay ni tatang mo. No dito aklato ko nagtibalay, nga ubra. Eh, naman sa bali nga ramidag no di agsangit at malagip ko matnan ni tatang mo. Gasgastusan nyo iti abuloy. Katwan na para kanyak dati nga abuloy. Di yun na kaya gasgastos Ininutan nyo. Tano awan to, di dumawat kay tumanang kanyak. Kaya anak arod, nujak dumawat kat anak ka man. Tinak kumaikan. Ikampay ni manang mo. Nga dati tiga po na no aping nga nagbaling nga sadot ni kayong mo. Kaya nagiti ka anakam. Nga anak ni manang mo. Ikampay da. Siyak tagi din nga inam. Ibungutam. Nga nang kahit ko nga makaurnungak. Tapno adun to usarek. Mas pagalikan ta. Tanya. Tada kayo sumublat nga matay. Haan? O kita nyo gastos ko. Iti panakatay ni tatang. Kaya itong sumaro ko yung matay. Siyempre, sinungorte ang gastos no sanga siya. Ni manang ko ba? Sila mula idaw-dawat anak ko ang sumarunuak matay. Manong nemi nagtultuloy nga rod iti negosyo. Dado matiwag pintasan na. Siyempre. Tanaga narlat tamat. Idin ta. Awang mati ni Buyan. Na ikawa. Esther. Pay. Ni Buyan. Baka ikawa ang mati. Awanin ti dumawat iti kwarta. Kwarta man nanti. Nandani inal bigat amalam nga umay ni Buyat. Kwarta man nanti. Ikambat nga dagos. Pinatpatuloy-noy mo. Kas tamat di ka anak ka man. No saan nga ni manang mo ti bapa umay dumawat ti kwarta. Di ka anak ka mga mismo. Kwarta man nanti. Kwarta man nanti. Kore ko mamit tumulong di balayo. Baka. Uy narod. Siyak pelano kang tikwa. Kay ti arubayan mi. Pati ni nanang kita masadot. Kito rin so iso taramidan di kita kaanak ka ma. Da kami nanti tagdalos dito yung arubayan nyo. Kung ano baga pati arubayan na. Di pala nanang dito panurayan da. Di ka unay. Nalo kayo unay ta imam. Nga mang 10 kwarta. Basta kwarta man anti. Di. Kwarta lang na. Masapulan. Ano nga ron. Di itad. Si Maruno manong naming agpaiso ni nanang nga nagsakit. Kalpasan nga naibus na manong nami ti abuloy kanayon nga dumaw-dawat kanyak ti kwarta gaya manong nami mapan na isugsugal. Pinarita ka. Isugsugal yun, ito dawatin nyo kanya. Kang kanan yung ipaabak. Napilhang mo pangiliwliwaak, kaawalin ni tatang mo, iso nga makiay-ayamak. Paunay namamagpay ng manon nga tawan. Di yung pala maniliwliwag nga kaawalin ni tatang. Mga tawan yun. Kitag senior citizen ako na. Kitsika.
Awmat pa'y asawam. Ag-40 kan. Ni manang mo, 45. Di kita kaanakam. Nag-asawa dan. Orin no adda asawa dan. Kwarta man anti ko na da. Ikamat. Imbas ko mga saklang suportaram. Pati di kita kaanakam nga umat pakinabangam. Baring matalyaw ta kanto. Intun sikat bumakit. Atun ti sugsugal yo kwartak nanang. May bibustor nung ko. Awan ti para kanya. Naging gaman nun ni nga naidalit ng sakit ni nanang siyempre napangkula in hospital. Kwarta man lang. Sabi nga gamin nga baybayan nyo ti bagyo nanang. Alang arodan ako kat dumtang bati. Kastoy kasakit. Hanak ba't nga umininom ti harak. Tiyak ba't agsigsigarilyo mo nagtabtabako. Napiyak katadakan ako. Sikat adda mabalin na. Naging gaman nung naming pimusay. Nay, gastos manin. Siyak manin. Iwanan ni nanang ading ko. Si Marunon, kinitatang kalpasan ti manong atawon. Pagatak maten, kaskan ka, di ka man nagas-asawan. Kumusta ni Kayong? Pinanawan na kami. Si Murti sa baling ang babae. Di ka tingarot anak. Nabayagan nga awan di mawat kanya ka. Mabayin na nga tamad ka na. Alala. Nga mabalik. Mapantay amin dita. Video umay. Nestor. Ala, kita si Marunon ni nanang mo. Sinunto ka at sumaruno ka na kayo. Ngagkapsan. Abay na nga at salud-sudan, Nestor. Huwag natin di ka malang asawan na piyakan niya. Tada asawa kitalo di kita anak ko. Sinuntot mang kita kang ka. Nadamat di kita ka anak ka. Di ka tutong at ka anak kam. Di makambukan ka. Bareng gastos manen manunimi kat siyak manen. Mala? Asino kumarot ti aggastos no saan na siyak. Kataw man ti kwarta ni manang. Siyempre, manunimi, nagladingit kami, pamansayag, aging ti pamunpon, aging nakawakas kami, nabutbutan ng tibulsak. Baka aguutang ak tumatin. Sinot mang pautang kanya. Di makadakas manong nami. Niran-ranakit nga na uram itirmay sa ngarabi. Ti paset. Iti ayan ti pwesto. Kat nairaman ti pwesto. Nga parlor manong nami nga di mapo. Saan nga naagapan nga nasabsaban na kiti bumpero manong nami. Kat digiti ramit, gamit iti oneg, awang pulos ti na isalakan. Napukawen ti parlor ko. Sinagabak launay dahi tama nung name. Hawanan ti negosyo. Manulang ti kwartak di bangko. No sana ka makipatakder nga dagos, hanga umanay nga pagpunan. At dadigiti kong daway manong naming sana ka rumrumar iti balay. Umay na kumustain ni Manang Gina. Delia, Manang, pawan ay matanti pa nagsusarano dagiti pagteng. Kung narod Manang. Yung muna nga na tayo ni Tatang, kalpasan ti manong atawan, si Marunin Nanang, kalpasan na, nauram di negosyo. Abay nga takastoy. Nagbalilakbot nga na siya titipadak na tao. Ngamapin nga siya tiba titigraan. Datayo ko nung ata nadidigraan, tatawanan di kitinagan na. Kailangan ba't ti asawa? Kit kumusta mat di kita anak mo? Kaya nag-aasawa dami na na.
Ba't sandang nang dumawat kanyak, nabayagan jak nang ngiti, kwarta mananti. Yapiyapaking kamanan. Ta siyempre, sanda kan to abay-bayan, di ka anak mo. No si kanti agkapsot, kamsyak nga ron. Kada damad jagayan mo, ni Esther. Wan, damad di kita anak na. Tinultulungan ba't ida? Saan tangan di mo dawat kanyak? Ni Esther ti tinultulungan, siyempre. Unang no, agkasapulan ni Esther, para kada kita anak na. Sikang mati pagdawatan na. Di natulungan mida. Ala, sa mga dagdagdagin na bagim, inaudil kang imsyak, adin ko Delia, baka sikat una nga agkapsot. Saan ko nga ginangandat pa manon nemi tinaadaan ti sa bari pa nga parlor. Dito ikla ta balay manon nemi ket kas exercise ko iti likod ti balay. Nga pagmulmulain iti ninanang itinating. Ditoy iti asasik-aswak iti binigan. Minalit. Ada lumabas. Lumabas sa kwenti. Sino ka itayan? Kitsak dati inaudi ni manang mo. Jojo. Wananti. Bali lang amin ang sangkay may dito eh. Wananta. No, may kam dumawat agad baka awan itid mo. Kwarta man anti, no konami agad baka awan itid mo. Talaga nga jakot kaya tinungtid. Di kami nga nagas-asawa anti. Di awang kadwa ita. Awanin di lolo, awanin di lula. Diyan ka nagas-asawa, di ka may mesakan. Handak tunga tamat abay-bayan, no, kas pagarigan lang. Humeda ka tuwan na yan, no, bedritan kan. Napigsak pa ilahin. Hadamat exercise ko. Sa, mas di papaunag ko. Agtaraga nagpaiti, native nga manok, tapno, mayat. At dati gondaway manong naming agurigura. Sana ka makabangon. Humat ti meron ran nga umay, mang bisita kanya. Di kat kabilitan ng ikargatak ti bumangon. Bumangon nak. Humat ti humat ti mga sikaso kanya no di madlas siya. Panak tog dadang ti danom, magkape, kirog ti kaliban, ikargatak ti mapanitiruar nga magnateng ore no rangaw ti kamuting nga keltatek nga saladet. Mapanak tumakita no ada itlog ti manok, dagit itlog, mangalak to ikarigatak tong elintaan. Kasto mati, madina no hanggang ang pamilya. Lumapasamak nagmay saka. Di malaw may sumarong ka rin iti ka anak ka. Kumusta ka nanti? Di naman lako na. No hindi agad kanayon ta, kwartam man nanti. Napiyapay ni Esther manong, tapos saray umay. Friend, gayem, kumusta ka? Gustoy, nalisto mo lang pa nagbakit mo. Huwag na ron. Diyak mamana mo no apay. Kaya nag-exercise mo, naglang-etak mo. Baka, dito pa pinagpanagmay-may sam, tiga puna. May stress ka. Kaya sigamat pa yan. Kaya ko pumaspasyar lata mo nag-awir iti apo ko. Dumatan ti apo ko.
Nilakay mo nga. Di mo maligi pa yung nabayagan nga natin, nilakay ko. Nabalo ka. Awan panggap mong nag-asawa. Saan? Sikan pa. Virgin ka pa lang. Pagkunam nga ta virgin pa lang. At pa na ang kakadi tinubyo. Nga na pasamak ka na kayo. Apay, di ka layang ako ba? Di ka dilaeng lalaki, iti mga burak, ti kristal, ti may isa babae. Kahit mo sawin, usar mo taramay mo. Awan. Ang basta sana ko nga virgin. Di kambay lang aming asawa, Edith. Ano ko mamatanak mo? Siya kaya anak ko, dapay na pukok. Ay na, pampanunutan ka nga rod. Delia gayem. Siya tupaket ni. Daw-dawat mo saan nag-bedridden, tamang din o pagkaapaan di kita nako, di ba panggap kanya, no sinot mang bantay, no sinot mga sikaso. Gamin ay nagbakit ka da aglakay. Ti tao, kaya, kuhuna. May basngay, gengga na nga. Kasi ay basong batang ka man nga ron. Kaya, sino ti tao nga saan nagbakit? Sino ti tao nga saan nagbakit? Kaya lalaki una aglakay dala, nagbakit. Ay, katawa talatata ng arot. Pampanuti ka sa saad, ti mataingan. Sino ti tao nga saan nga mataingan ko nakuma? Datay amin. Ala, basta lang ti biyag. Ulayan talatan, ton kaanot, panakaapit tayo. Maging ka, anong name Inimanang ko, itim mo na nga naidalit. Napang ko sinarungkaran. Ni, kitag-gaapa mo, kitag-kakabsa. Anak ko nyo, kasat-kasasaad ni nanang yung apeng nag-gaapa kayo. Di kito man, kakabsat ko. Siyaki din, di patutunan da. Kasi sino ko mga sikaso keng kuhanan, no saan nga may saka na kayo, nagsisublat kayo Pagpagada kayo, tita, napigsakay pa ilaan. Ay, pag-gaapaan nyo, agpipinatudun kayo. Iti ba't na nakaasikaso ni nanang iyo. Kaya sakto nga tan. Kaanakan kailaan. Antidaklaan. Di adadang awan di mayat kanyak. So nga daw tawat ko na matayak gulpe. Uri gulpe anti. As in nung nga gastos. So nga ron nga kwartak nga sangko kakiskis kayan. Tano kasanulaeng di adan to i-withdraw ya. Kasano pa na i-withdraw mo anti kita si Kamilat na inagan. Alis nung tulaeng data kas pagarikan. Nung pag-iinagawan nyo kat makamuta kayo tang natin nalaka lang alungan ti panglungon nyo kanyak awan to mansaya kan tabon da kasikon. Ay, inayo pa'y nga nangipasngay ka na kayo at pag-aapahan nyo pa'y ti pa nakaasikaso na. Man, tsak ba lang ti makamuking kuwanan at kabsat ko. Siyempre, manunemi, nagkakapyamit lang di kita kakabsat. Kabutad na manugang, manunemi nga na magtal na kadakwada. Bagpay, tamanugang, tamo na nga isakit, di katugangan na. So, saan mo nahanap pa lang nagproblema, di pa nagsakit, di kabagis ko. Katungas na sa rungkara, kung nakalaw na umuno na at nagkrakaya manang, nimsi kami lagayan, timuno na. Kaya po nga ron, ti pampanunod ko karitan na ko. Awang pulos, ti pakinunudan ka na kwada. Bagkang ka, tawan anak mo, kapampanunutan. Awan ti paka-stressa. Dito lang panagbay-maysam. Manang, parang paut pa ti biyak mo. Hospital da ka, nga kayat di kita anak ko. Awang kanot gastusan ti hospital.
Dito ay kanulatan nga patpatumaran dalatan no anyaman di ipatumar da kanya. Ang namin ti marikriknam, alas tuwak nagkapsot. Lagi tayo mo sa mama na napiyakin ka anak mo. Siya to nga ron. Manong naming kalpasan ti inem nga bulan, pimusay ti kapsat ko. Pohon naman tayo na panagsasarno, dagiti pasamak. Ngayon malangarod. Ada umunon na, damod udi. Kaday niya. Agpipin na tudon, dagiti kakapsat. Sino taggastos. Ngayon na, siyak maglangan, tinapan ng urnos kadakwada. Hasapol nagtutulag kayo, nako. Saan kaya gimimot? Ngunyaman ti magastos. Pagbibingayan nyo. Tapos na kasta, kata ngayon nga kaapa, kasta. Ay kaya pinatudon. Hanggang gapot, ni kasto, ket paboritin nanang nyo. Hanggang gapot, kasto, ket iso edit kan kanunungan ni nanang nyo. Ket iso nga rin gasto sana. Equally divided. Kastat na siya. Basta matibagbaga katakwada, anti. Adamadi, adamayat. So nga kakaasik lang, urnos kadakwada. Kas inauna nga manugang. Hindi nanang. Nalakit na siya at mataas mo kasta. Dahil nagamutahin. Femia, anti. Ewan, femia. Kanya, di tingarot anak yun. Damat may tulong da. Dapat kita ada trabaho na, may tulong na. Tinas kanita, na si ate pa na kay mansayag, ni manang China, kaniti pa na kay tabon na. Patulong tayo kadagit tayo kuwan. Parang opisyal, patulong tayo da, mayor, kadagit tayo. And, dagit abuloy, sinot na irantang gagam. Siyak manang, ay auntie, sika. Siyak timang kontrol. Alawan. Kahit hantay nga mo baybayagan may kasiyam nga aldaw. Suntot pala kay tabon na. Manang, imununakan. Siyempre, siyak laing ang tinabati. Ngawan ti asawa, kawan anak ko. Ada ka anakak, nga tinultulungak, di kita anak mo. Sikan tupay. Agpipinatutunda. Anong tulakit kanya kung no siya kung ti pumusay. Kalbasan data, manunemi, siyempre, niliwliwag ng natlaeng. Kawanan ni Manang Gina. Kadigit anak na, kaanakak. Problema damat, siyempre, ti pa nakaisakad, ti masakbayan, digit anak da, dangata. Ay, kitamgad lang amin. Tinakurapay, talinad nga nakurapay. Ngayon mo rin nakurapay ka, nagsalukag ka, agdiskarte ka, wano adarapa mo. Pumintas ti biyag mo. Kumusta nga damat din, Esther, nga gayem ko? Saan man nga imay? Di na nga tanadamag. Siyak tinapan ng pasyar ken kwa na manong ket ni masakit kayo. Gayem, diyak mo nga masakit ka. So nga italang umayak. Tanadlaw ko kung saan kang imay di natay ni manang ko. Nabi nga akong nakastoy. Friend, napiyakin ka. Napiyakin ka, kanyak. Sika at ada mga sikaso ka dagit anak. Mga sama nga, dagit anak mo, mga sikaso ka. Nagagraman dagit apukom. Siyak ngay. Manong namikal pa santalo nga bulan. Agin inanan, ti friend ko. May sahak manong nami kadagiti nagladingit ti pupusay ni Esther nga gayem ko. Amok, nasayat na gayem isuna. Kapong harod, tayo isulaing idi. Ito may mangpaspasya na mangtultulong kanya, mamagbaga kanya. Nekat ne.
Talagang nagmay sakon. Ay, nagrigat nagmay sa. Kaya po. Iti kadak ti sangot ti balay, manong nimi, nga mga asikaso ka iti mulak. Tasal lang nga masetas, pati sangot ti balay, kitag mulak iti nateng petsay kas dyan. Lumabasak pa yan ti. Sino ka tayaya? Saktay, akan nga anak da di nanang Gina. Ay, kaya malaslasan ng kaanakan. Kaya, ay, mag-ata ko, napigsa ka pelayan. Madamat ka di kondawin nga maniknak ka, kumapsutak. Nakit, adan sakit ni bagayo di anting nga takwar tayo ti bangko. Just in case nga bigla kay nga matay. Dahil yun usar mi. Ay, napawat pa iti biyag ko. Baka ag 70, ag 80, ag. No. Di narigri ka tayo. Nga maasikaso tikas kada kayo. Nagkabaw kayo. Kadaw na anak yo. Kada kayo mataka-anak ka. Ay, anta ka mong pang namnamaan nanti. Ninto, day dinto pa'y nanang. Pipinatudong kami. Laging kang iti may sa nga aldaw manong naming ada nagsarding nga kutsa iti sango ti balay. Sino nga talay ta? Nakakutsi. Nagnangharba sa kiniti patsay. Nakarkarek na mapangkoy sursong nga ilako. Hindi na dumsaag manong naming nga gwapo nga lalaki. Imasadig ka niya. Naiimas di kita, auntie. Kaslawan sa testing ag perdi. Awan anak, takwa. Sak pa ti mga aramid ti pagganagan ko. Ken kita damat ipasuyot ko ang mahanga di kita insektisidyo nga katagam dita farm supply. Kumusta ka nga rin nanti? Kastoy, agmamisa. Awanin dagayam ko nga ni Esther. Awanin ni Auntie Esther. Kaupay ni manang ko na. Di agarararong ako ng tatang ginanang. Idi na tayo ni tatang mo, Auntie. Adaki di. Tinapalagip. Sino ka tayo na ya? Kitsak ni Buyet. Buyet! Eh, pasal sa linya parlor ini. Ano manin kwarta man nanti ko nam. Bigat malam. O nanti. Napag-asatanak mo't So nga nakakutsayak. Ay buyet. Kinamgadlae kaya. Agpalpalama. Kung nada kang gaidi nga mahamad nga langat. Agpalpalama ko na. Umayla dumawt. Itigadag na't kanin na kanya ko na. Nakasaysayat kayo di auntie. Oray nun. Hamampulos ti basta dumawat takot ikandak. Nangarod ka na kasapulap. Kaya damat kwartak di ited ko. Nanti ang may mesa ka? Di ka talaga nagasasawan? Agora ka. Saan nga dito pagsalitaan ta? Kumundag ka dito unag. Tamang nampla ka ti Diyos ta agmirian data. Hanin nanti. Kasto ti aramida mo. Nakadigos kan. Gagsukat ta. I-date ka. Kapag na mga DJ ko notiket mo, McDonald, McDo, Jollibee, Joking. Ay, kaya di kita lot-loto na dito. Eh, kita restaurant nga rin. Dito tayo ko Dan. Anan. Alam ka, pagsangit ka, di. Nimbagpay kang kaboyan. Harakupan ka man lang ito na di. Agin narakop ta. Manong nimi, kaslak laumar arakop iti anak. Nga ti mariknakmet nga balas det nga arakop ket arakop ti may sa nga anak iti ina. Si Candy,
Punasa mo dalawam. Nagkaksuhatan ta. Ada pamilya mon. Isong arot nga agur-ore kayo takwa. Ada mapangko alain ko na. Hindi lang kalmang si Mang Petak nagabudi abroad. Nagabrodat. So nakabalay kami mat kadagiti ti asawak, ti talungan anak mi. Sa randak ti mangipasdak iti negosyo. Awan gaman ti. Kaya nyo pa lang nagparlor? Kaya ka pa lang ha. Pagpintasan na kita. Hangmod nga madlaw nga nakudrap ti panagkita na pigsalad ta. Kaya tiyo, pasublyan nyo parlor yo. Nasyak ti agpunan. Huwag mabalimot latahan ako. Buyet. Horisan kakapkapin ano? Yung kasla, mariknak, di pa nang sakit mo kanyak. Di pa nang ipatag mo kanyak. Diyak malipatan nanti. Basta kwarta man nanti ko nakit mangtid ka. Yung karik iti bagi. Nasubyanan kanto. Gamutan nagbaling ka matang nga patag kanyak kanti. Nagikuyog ak nga road kang kuhana manunay mi kat nadanon mi ti pamilya na itintawag na nga restaurant nga pangurain na kada kami. Naginarakop kami ti asawa na nga nagan na kitlin. Kaya hindi kita talo nga nakda. Lola ti awag na kanya. Inis istorya na kanon ni Buyet kadakwada. Kat kunada nga dantual daw nga kayat da nga makita maam-amo iti awagan ni Buyet nga Auntie Delia. Manong name kayat ni Buyet nga makipag na edak kadakwada. Mabain na kanak ko. Anong magkabain nyo? Na kayo ti panakainami. Panakalula di kita anak ko. Kastoy. No, kunam nga ipatak na rin ti parlor. Sige. Mayatak. Ngam agawid ak manadya balay no kas pagarigan takapsutak tong kita. Awam tikat kaduak isuntulayangan. Tiyo may kwedi balay yo. Ngam daw dawat kong sabi ko ma. Tamanayon ti biyag ko. Madanon ko kumatisang agasot nga tawan. Nagsubliak manong name nga nangas sikaso iti parlor. Ketkas, kanidi dati nga parlor ko manong name naganar. Ububing pa lang, di kiti kakadua. Ket kunada nga ron. Nagpindas ti istoryam, Lola. Apa yung muyot istoryak? Mumi. So nga, no agbaling gagayam nga nasyat iti padang matao kita bigbigan da ka. No nasyat medyo tao nga pagnipaayam ti sayaat. Di kiti ka anak ka nga mismo. Tinultulong ak madida. Ket kinibuyet, uril saan ko pudno nga kaanakan, ngam awag na kanya kitanti, di nalipatan. Amang pulos pa nagkadkad ko, hindi mangted, kang kuhanan o kasta nga kwarta mananti. Pasal sali iti parlor ko. Kunada nga palpalama isulad iti tiyandaan. Yung sana mat nga lang at agpalpalama ko na. Di dyan lang napasig kanyak, basta kwarta mananti ko na nagatikakmat. No mampaan anawaan nak, hindi dedikayam ko nga Esther. Mapatpatuloy na uyang kano. Kasi damat tinaramit ko, akaanak tao may dumawat, kwarta mananti. Maawan, tsak mapag naman namaanin da. Baglagid din tanda Buyet, nga talaga nga muna, nga bigbigan, iti saya at tipada ng nga tao. Nabigsak pa ilaeng manong nemi iritawan ko nga 90. Kunada nga ron nga bagay dati business ko nga parlor. Kabuta, kasla kano awang petitawan ko nga 90. Dahil napimpintasak kanupay nga di kita beautician.
Di kiti mabalasan nga kadkaduwak iti dayto negosyo. Siyempre, manong Nemi, may madlata pumaspasyar ni Buyet kanti asawa na kan nagitandakdak. Okay. Alam mo iti kundaway, ngano kasta nga da okasyon di balay da, mapanak mo, tumulong, siyay. Na ad-adda pa nga nasa sidig ti Riknada, kaniyak ti pamilya ni Buyet, ngem di kiti kaanak. Mabainda, may kanyak, no ang may dagpatulong, kwarta mananti, handan may ibaga. Tamaamiris da nga tamat, nga adu digiti dawad da kanyak idi, kapigsak pa'y laeng, ngimdiak pulos, tinalyaw, nga umay kumamat pasyaran nak. Lumabas da lang Handak man umay kong pasyaran, kumusta ka matan anti. Ito pa din digiti imununa, na apuko da di manang Gina, manong Nemi. Wala, kastala ti biyag. No, kasapulan da, tsaktad da, umada. Wanti sa bali mang tulong kada kuwa no, saan nga kabagyan da. Alam mo, manong Nemi, nga ti pamilya, ni Buyet, ti santo mang baybay akan niyak. No talaga nga syakton, ti talaga nagkapsat. Mang namnamak, nga di tak tubaybayan. Dito nga ro, ti pagkasaritak, manong kunak ngem, inaunak ngem siya, tanay tiyak nga ro din. Ngem kabutan na iparuam, nga manong ti awag keng kas, gapo na nga manong Nemi. Tada nga artik sikat nga nagan mo. Sabi ko mata nakaitadak iti adal, libliwakin pagsalmingan ti biyag. Ito yung ardagyaman, Delia. Auntie Delia. Thank you. Manang, monobait takadi. 20 years. Lan